Aduna ako'y pangutana. Tinuod ba nga ang iglesia sa Romano Katolika nagasimba og mga Dios-Dios? Subo man hunahunaon ug subo man pamalandungon. Daghan sa atoang mga kaparyantihan, kahigalaan, ang nadoktrinahan ug natudluan nga ang paggamit og imahe, estatwa ug nagkalain na mga artifacts kini kuno acceptable o gikinahanglan diha sa pagsimba. Sila natudluan sa iglesia sa Romano Katolika na ang mga imahe ug mga icons na anaa gibutang diha sa iglesia dili kuno kini galamiton diha sa pagsimba apan kini usa ka visual aids o hulagway diha sa pagsimba. Ang iglesia sa Romano Katolika dugay na kini sila nagsugod sa pagtudlo ug paggamit sa mga larawan o mga statwa pinaagi sa ilahang kaugalingon na pagsaysay ug pagsabot sa napulo kasugo sa Ginoo. Ang katekismo sa Romano Katolika ug ang opisyal na dokumento sa Iglesia sa Romano Katolika katingad-an kaayo kay ilang giusa ang unang kasuguan ug ang ikaduhang sugo ug ila kining gisummarize nga nag-ingon, ako ang Dios nga imong Dios og gawas kanako wala nay laing Dios og ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Og makaduda kaayo nga wala man maapil sa ikaduha nga sugo ang usa ka sugo nga nag-ingon nga ayaw paghimo og nagkalaing matang sa hulagway. Now, unwise kaayo kung dili nimo ilakip ang mao nga pulong nga nag-ingon ayaw paghimo og nagkalaing matang sa mga imahe. Adunay usa ka maayo nga rason ang dili paggamit og hulagway or imahe diha sa pagsimba. Kay una, ang paggamit sa pisikal nga imahe o visual aid usa kini ka pagsupak sa sugo sa Ginoo diha sa pagsimba sa Ginoo pinaagi sa espiritu o sa kamatuoran nga mabasa nato dira sa Juan 4:23 ngadto na sa 24. Ug isa pa, wala may bisan usa ka nato ang nasayod sa dagway sa Ginoo kung unsa ang dagway sa Ginoo matud pa sa Juan 1:18. So adunay gid kini pagsupak diha sa baruganan sa pagtulun-an na kinahanglan maghimo ka o maggamit ka og imahe. Tungod kay walay bisan usa nga nakakita sa Dios sukad pa kaniadto. Gawas lamang sa iyahang bugtong anak nga mao si Jesucristo nga diin naga-explain kaniya, nagapasabot kaniya diha sa John 4:24 na ang Dios usa ka espiritu. Irrelevant kaayo na maggamit ka og icons and images may tungod kang Jesucristo sa mga saints ug uban pa na mga tao diha sa Biblia. Kung kini adtong panahon na wala may nasayod kung unsay dagway adto nila. Itong mga tawhana to kay wala pa may kamera atong panahon na. Wala gyoy nakakuha sa ilahang tinuod nga hulagway ni adtong panahon na. Ang nakapahibulong lang sa mga Romano Katolika
bisan kulang silang ebidensya, ang nakapahibulong lamang sa Iglesia sa Romano Katolika, bisan og kulang silang ebidensya, sila nagpadayon sa ilahang pagtulunan sukad pa sa una ug hantod karon. Gani kung imong tan-awon sa ilahang mga halos tanan o tanan gyud nga mga kasimbahanan sa Iglesia sa Romano Katolika, even sa ilahang mga institutions, sa ilahang mga convents, sa ilahang mga monasteries, o sa ilahang mga affiliated na mga Catholics buildings and shrines, adunay daghan na mga paintings, may kalabutan sa God the Father, about kay Jesus, about kay Joseph, about kay Mary, about sa mga apostoles ni Jesus Christ, o sa mga canonized saints nila. O gani, ang pipila ka mga shrines nila, aduna pa kini sila ginatawag na mga woods, mga kahoy kuno nga gibutang nila, nga kini nga kahoy, part kuno kini sa cross ni Jesus Christ, nga gilansangan sa iyaha. O kini na mga butang nga ilang gipahimutang diha sa ilahang mga pipila ka mga shrines nga nagbaton ni ini na mga objects, ilaha kini nga gituuhan na kini sacred o balaan nga objects nga diin kinahanglan tagaan og taas na pagtahod. Now, ang pagsimba og Dios klaro kaayo o obvious kaayo sa mga Katolika, mga Katoliko. Pero ang nakasubo lang gid og maayo kay sila gitudluan nga sila mutuo kuno nga wala sila nagasimba sa mga idols, mga images, mga larawan, mga estatwa nga naa sa ilahang mga kasimbahanan ug sa kanalain na mga shrine, kanalain na mga monasteries, mga buildings na affiliated sa Katolika o kaha sa ilang mga convents and even sa ilang mga institutions. Kundili kini kuno usa ka venerate, usa ka venerate ug dili kini usa ka pagsimba. So ginlan ko kamo nga nagatuo sa venerate, especially sa Roman Catholic. Ang problema sa veneration is that padayon kang nagahatag og pagtahod og reverence. Kumingon tag reverence, hilabihan ka talahuron ngadto sa usa ka butang o usa ka tao nga daw sama og Dios, nga daw imuhang gipaka-Dios. Subot pasabot ang veneration na ginatawag ninyo nga wala mo ga simba kundi gina-venerate lang ninyo is a form of idolatry. Usa ka hulagway sa pagsimba gihapon diha sa Dios. Bisag tan-awon pa ninyo diha sa dictionary kung unsa ang meaning sa veneration. Makita ninyo dira nga usa kini ka honor ug usa kini ka reverence na diin sa Bisaya pa paghatag og taas nga pagtahod o pagrespeto nga diin Dios lang dapat ang makaangkon ana. Dios lang dapat ang hatagan ana nga matang nga pagtahod nga pag-honor sa iyaha. Now, okay lang ba ang pagsimba og larawan sa mga larawan na gisugo sa Ginoo nga ipabuhat? Adunay pipila ka mga argumento sa diha nga gisugo sa Ginoo si Moses sa paghimo og duha ka imahe sa kerubin nga bulawan nga diin magtabon sa kining ginatawag Ark of Covenant na mabasa nato diha sa Exodus kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto na sa 21
og sa sugo usab sa Ginoo sa paghimo og serpente nga diin nga ang tanan nga mapaakan sa bitin ug mutan-aw niini nga adunay pagtuo maayo gayod diha sa ilahang pinaakan. Nga mabasa nato diha sa Numbers kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto na sa 9. Kini na mga sugo sa Ginoo ngadto kay Moses naga-justifies kuno kini sa mga action o sa mga buhat sa mga tao, especially sa iglesia sa Romano Katolika, nga diin sila magpadayon sa pag-venerate o sa pag-worship sa mga imahe, pagsimba sa mga larawan o sa mga estatwa. Now, tinuod gayod nga ang Dios nagsugo kang Moses sa paghimo og mga keruben. Pero kini nga keruben, dili kini usa ka object, usa ka butang nga diin imuhang tahuron or i-venerate o pagasimbahon. Tungod kay ang Dios mismo nagmando diha sa napulo ka kasuguan nga diin klaro kaayo nga nagdili kanato sa paghimo og larawan ug pagsimba niini nga larawan o niini nga mga estatwa. Klaro kaayo ang kasuguan sa Ginoo sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto na sa 6 nga nag-ingon, ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo paghimo og mga Dios o dagway sa bisan unsa nga anaa sa langit o sa yuta o sa tubig. Ayaw gayod ninyo kini alagari o simbaha, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abubhuan. Siluso ang atong Dios. Dili ako gusto nga may laing kamong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala kanako, apil ang ilahang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga henerasyon nga nagsalikway kanako. Apan ginapakita ko ang akong paghigugma ngadto sa daghan kaayong henerasyon nga nahigugma kanako ug nagatuman sa akong mga sugo. Tan-awa, klaro kaayo ang pulong sa Ginoo nga nagdili gayud siya sa mga tao sa paghimo og imahe aron simbahon. Sulahi ang kahulugan sa gisugo sa Ginoo kang Moses sa paghimo og keruben. Ingon nga tabon diha sa Ark of Covenant o kaha paghimo og bronze nga serpente aron ang tanan nga mutan-aw niini nga napakan og bitin nga adunay pagtuo sila maulian. Sabton nato kini, ang Dios nagdili sa pagsimba o pag-venerate sa mga idols o sa bisan unsa nga mga sculptures and painting aron simbahon o i-venerate. Tungod kay ngano man, ang Dios sugo man sa gamit niini na mga images, paggamit og mga estatwa, ingon nga representation sa mga construction sama sa sanctuary nagipahimo sa Ginoo sa Exodus 25:17 ngadto na sa 22 og sa gihimo ni Solomon nga mao ang templo nga mabasa sa unang Hari kapitulo 6 bersikulo 23 ngadto na sa 26 og sa brazen serpent sa usa ka serpente nga diin mabasa sa Numbers 21:8 og 9 og sa ikaduhang Hari usab 18:4. Now, kini klaro na ang ikaduhang kasuguan
wala kini naga-proscribe sa religious illustrative material. Walay problema. Kung kana na mga paintings, kana na mga images, kay para lang sa pagpaanyag sa usa ka building, walay problema kung maghimo ka na. Pero kung maghimo ka na og imuhang i-venerate og imuhang simbahon, diha ta adunay problema. Ngano man, dili gayud siya usa ka object aron sa pagsimba. Neither an Exodus 25:18-21 nor any other scripture authorize religiously iconography. Wala gid muuyon ang Dios ni ana kung ikaw maghimo og imahe og mga lain-lain na mga artifacts o mga hulagway aron imong simbahon. Wala man nagadumili ang Ginoo ana nga maghimo ka ana. Labi na kung kana makapadugang og kaanyag sa construction, labi na kung sa church. Ha? Wala nagadumili ang Ginoo sa paghimo ana. Pero asa siya masuko kung kanang imong gihimo imuhang pagasimbahan, pagayukbuan, pagaludhan. Mao man gud ni ang argumento sa Romano Katolika Defender nga ang Ginoo nagsugo sa paghimo sa mga cherubim, sa mga brazen, sa serpent, uban pa ng mga images, pila dito atong panganod nga gihimo sa Ginoo nga maoy mugiya sa katawhan niya nga naglawig diha sa kamingawan padulong didto sa promised land na diin doon na po'y kalayo nga musiga sa panahon kagabion. Now, kini ang ilang argumento labi na gyud sa mga Catholic defenders na kini gimando sa Ginoo. Tinuod man gyud na gimando na sa Ginoo nga maghimo ana. Pero wala siya musugo nga simbahon nimo na naunsa ka man. Wala magsugo ang Ginoo nga simbahon nimo na. The cherubs were part of the other object of furnishing of the tabernacle. Kasi pasabot, ang mga cherubim, part kini, kabahin kini sa mga object, mga muebles sa pagpaanindot sa tabernacle. Ug sabto nato kini nga ang matag object sa tabernacle aduna sila mga special nga meaning or kahulugan. Pero walay bisan isa ni ini nga object na kinahanglan nimong simbahon, kinahanglan nimong ludhan, kinahanglan nimong tahuron nga daw sama sa Dios. Nga diin ang pattern ni ini nga mga muebles sa tabernacle nagkahulugan kini og greater and more perfect tabernacle not made with hands, which Christ is the high priest. Nga mabasa nato sa Hebrehanon 9:11 o sa Hebrehanon 8:5. Now, ang mahitungod naman sa bronze, sa serpent nga bronze, kung sa ang istorya ana, ako na lang gihisgutan ganina, nga diin ang mga tao nga mapaakan sa mao nga makahilo og makamatay nga bitin nga diin maoy punishment sa ilahang pagkabagulbulan nga diin gitagaan kini sila og second chance nga diin kung magpakita sila sa ilahang pagtuo o magpadayag sila sa ilang pagtuo diha sa Ginoo pinaagi sa pagtutok pagtan-aw sa mao nga serpente nga bronze, sila maayo ug dili sila mamatay diha sa poisonous, sa pinaakan sa poisonous nga bitin. Apan adunay pipila niini na diin kahigid kaayo. Wala gayud sila naminaw ug mituman sa simple nga sugo sa Ginoo sa ilaha. Mao hinungdan nga daghan kanila ang nangamatay na atong panahona. Now, wala man diri gikundina ang paghimo og imahe o estatwa. Kundili
Ang gikundina diri is ang paghatag niini og taas nga pagtahod o veneration or venerate o pagsimba niini. Maoy ginakundina. Walay problema kung doon na kay imahe, doon na kay statwa. Sama statwa ni Rizal, statwa ni Andres Bonifacio, ni Lapu-Lapu, uban pa ng mga bayani nato. Pero ang ginakundina diha kung imo na silang simbahon. Napay uban na argumento sa Romano Katolika na ikuhaan nila example kuno ang kining flag na unsa may kalainan kuno daw kung kita hatag og honor or pagtaho respeto sa flag. Ikaw mismo lahibalo ka diha mismo sa imong kasing-kasing kung unsa nga matang ang imuhang respeto nga gihatag kung magatubang ka sa flag o kung magatubang ka anang estatwa, labi na kung magluhod na kaana, magampo na kaana. Dili ninyo pwede i-deny na nga wala ninyo na ginatahod. Kung ato ang subayo ng inyuhang mga event na ginahimo, halos magpakamatay na gani mo para makahikap lang ng Santo Niño. Kay inyo pagtuon na kung makahikap mo ana, doon na mo yung mga wish na ihatag sa inyo o kung doon na mo yung mga sakit, maayo mo kung makahikap mo ana. So say tawag ninyo ana. Dili ba pag ila sa iyaha nga siya gamhanan, nga siya makahatag sa imuhang gipangayo, nga siya makaayo sa imuhang balatian? Ikaw mismo nasayod ka kung unsang imuhang respeto nga gihatag inig magatubang ka anang flag. Og unsa pod ang imuhang gibati kung sa diha nga magatubang ka anang imuhang Santo Niño, imuhang statwa, na imuhang ginaludhan, ginahapan, dili ta pwede nimo nga inlahon na parehas ra na, dili na parehas. Napay uban na argumento na unsa daw kalainan anang hulagway nga naa sa balay sa imong minahal sa kinabuhi. Ano? Pangutana na ako. Imo bang ginaludhan ng hulagway da sa imong balay? Sama anang hulagway sa imong ginikanan, igsuon. Imo bang ginaludhan na? Ang tao pwede nimo nga ilaron, pero ikaw mismo dili nimo pwede mailad ang Dios. Kung unsa ang imong emosyon sa diha nga magatubang ka sa flag, magatubang ka ng mga picture sa imong minahas kinabuhi at tingali mitaliwan na nining kalibutan ug sa imuhang emosyon sa diha nga magatubang ka sa mga statwa nga giilan nimo nga Dios, ginatahod nimo ikaw mismo. Dili nimo pwede gamiton na alibay ang pulong nga parehas ra na. Di na parehas, ikaw mismo nasayod ana. Kumailad ninyo ang mga tao, ang Dios dili mailad ana. Now atong tan-awon kung unsa gyud ang gitudlo sa Biblia kabahin sa pagsimba og mga Dios o pagsimba og mga larawan. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa gipadayag 9:20. Paminaw, kung mutuo ka og Biblia, sabta kini. Pero kung di ka mutuo og Biblia, baliwala kini, ayaw kini paminawa. Ang gipadayag 20 o 19:20 nag-ingon, ang uban nga wala mga matay, pinaagi sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Kung sa ilang noong gihimo, imbis maghinulsol, nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo ug sa mga Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato o kahoy nga dili makita o dili makakita, dili makabati o dili makalakaw. Imagine mo na. Panahon sa sunog. Muluwas ba na sa imo? Ikaw man siguro muluwas ana niya. Imuhang dali-dalion og hipos pasano nimo kay basin maapil og kasunog. Ang Salmo 135 o 135 versikulo 15 ngadto na sa 18 nag-ingon, ang mga Dios sa ubang kanasuran binuhat gikan sa plata ug bulawan. Binuhat kini sa mga tao. May mga baba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili sila makakita.
may mga dalunggan sila apan dili sila makadungog ug wala sila muginhawa. Ang nagbuhat ug misalig kanila may sama unta sa mga Dios nga ilang gibuhat. Wala ka mahadlok ana. Nga ingon si Salmista David nga ang nagbuhat sa ilaha ug nagsimba sa ilaha may sama unta kanila. Ug kini balikon nako. Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto na sa 6 nag-ingon, ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo paghimo og mga Dios sa dagway sa bisan unsa nga naa didto sa langit. Ana inyo ang giila nga ang inyohang ginahimo is tuwa didto sa langit, inyohang nagsilbi kunuhay nga unsay tawag ana? Mediator? Tagapataliwala? Tungod kay nagikan sa langit? Ang pulong sa Ginoo gidid-an kamo niya sa paghimo og mga Dios sa dagway sa bisan unsa nga naa didto sa langit, ania sa yuta o atua sa tubig. Ayaw gayud ninyo kini alagari o simbaha kay ako ang Ginoo nga inyong Dios abughuan. Dili ako gusto nga may lain kamong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala kanako apil ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon nga nagasalikway kanako. Apan ginapakita ko ang akong paghigugma ngadto sa daghan kaayong henerasyon nga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo. Kini ang pinakabug-at. Isaiah 44:9 ngadto sa 20 nag-ingon, walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios ug walay hinungdan ang mga Dios nga ilang gipaka bililhon kadtong mga nagsimba niini mga buta. Wala sila masayod busa, maulawan sila. Siya nga naghimog usa ka Dios ug larawan, walay kapuslanan. Tan-awa ang tanan nga nagsimba niini maulawan. Ang naghimo niini tao lamang. Patiguma sila ug pabaruga atubangan sa hukmanan ug mga lisang sila ug maulawan. Ang panday maghimog wasay diha sa baga. Masuhon niya kini sa kusgan niyang bukton samtang nagbaga pa. Kung gutomon na siya, maluya siya ug kun walay tubig nga mainom niya, kuyapan siya. Ang panday magkutay og pitik ug pitik ug badlisan niya ang kahoy ginamit ang lapis. Sipilyahan niya kini og badlisan. Pormahon niya kini ngadto sa dagway ug katahom sa usa ka tawo aron ibutang sa usa ka balay. Mamutol siya og mga sidro ug magpili og kahoyng tugas o insina gikan sa mga kahoy sa kalasangan o dili ba hinuon magtanom siya og sidro o patubuon kini sa ulan. Unya, gamiton kini sa tao ingon nga sugnod. Kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya ug aron maglutog pan. Maghimo usab siya usa ka Dios gikan niini ug simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit ug muluhod siya sa atubangan niini. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini ug magsugba siya diha sa baga niini ug kan-on niya ang iyang sinugba ug mabusog siya. Magpainit usab siya ug muingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios. Muluhod siya ug mosimba niini. Magampo siya niini ug miingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Kining mga tawhana wala masayod ug wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita ug gitak-upan ang ilang mga nahuna aron dili sila makasabot. Sa mga Catholic defenders, ano di gid ninyo masabtan ang pulong sa Ginoo? Tama ang giingon ni Propeta Isaias. Mga buta.
tungod kay gitakpan ang inyong salabutan, maong dili kamo makasabot. Gina-interpret ninyo ang pulong sa Ginoo nga layo sa kahulugan niini para lang musibo sa inyohang kaugalingon na pagtulunay. Ug ang nakapait pa gyud sa mga Catholic defenders, pag makig-argue gani ka sa ilaha, ingnon dayon ka og sulpot. Sulpot bot pasabot kanang nigawas ka sa Katolika. Tawgon na yung kagsulpot nila. Abi nimo, abi ninyo, abi na nang nagatawag og sulpot, mas maayo na nang tawgon ka og sulpot kay nagapasabot ka na nga nakamata ka ug nahibalo ka sa kamatuoran. Kamo nagpabilin nga tulog, bisan hungitan sa kamatuoran, magpakabungol, magpakabuta. Kay laki kung unsa ang namat-an, mauman ang pakamatyan. Pero adunay danger ana. Wala may problema anang mubarog jud ka. Pero kung nasayod na ka, tudluan na ka kamatuoran, baliwalaon gyapon nimo. Di gyapon nimo dawaton. Mura kag katuntaw na nahimugso anang balaya. Diha na tao, diha nagdako, dunay daghan na mga maanindot na mga memories anang balaya. Ug miingon siyang kaugalingon nga di gyud siya mahawa ng balaya. Unya nasunog ang mao nga balay. Nya sa diha nga nasunog ang balay, bisan dunay kahigayunan na mudagan, muambak, mugawas aron di maapil og kasunog. Mas gipili niyang maapil siya kasunog kay lagi diha sa nataw, diha sa nakamatkon og buot, diha siya adunay daghan na mga memories. Inana ka. Nga bisan nasayod ka na, mas pilion gyapon nimo nga magpabilin kay lagi mauman ang imong namat-an, mauman imong nadak-an, ug maupod ang imong pakamatyan. Luoy ka igsoon. Pandayonon nato, kining mga tawhana wala masayod ug wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita ug gitak-upan ang ilang hunahuna aron dili sila makasabot. Wala bisag unsaon og argyo ani nila, di gid ni sila magpapindi. Kaya nga naman, klaro kay pulong sa Ginoo, dili makasabot kay gipiyong ang ilang mga mata o gitak-upan ang ilang mga hunahuna aron dili sila makasabot. Walay usa kanila nga namalandong ug walay usa nga nakahibalo o nakasabot aron unta pag-ingon, gisugnod ko sa kalayo ang katunga niini ug nagluto usab akog pan ug nagsugbag karne sa baga niini ug gikaon ko kini. Unya gihimo ko sa kalayo ug unya gihimo ko na Hinoong Dios ang naisalin niini ug gisimba ang usa ka pirasong kahoy. Versikulo 20. Sama ra nga nagkaon siya sa abo, gipasalaag siya sa kaugalingon niyang hunahuna ug dili siya makalingkawas ug moingon, walay bili kining ania sa tuo kong kamot. Isaya 45 versikulo 20 nag-ingon, ang Ginoo miingon, pagtigom ug panuol kamong naisalin sa kanasuran, wala masayon sa ilang gibuhat. Ang nagdaladala sa ilang mga Diyos nga kahoy ug nagpadayon sa pag-ampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Klaro kayo. Leviticus 26 versikulo 1 nag-ingon, you shall not make for yourselves idols, nor shall you set up for yourselves an image of sacred pillar, nor shall you place a figured stone in your land to bow down to it, for I am the Lord your God. So klaro kayo ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ayaw kamo paghimo og laing Dios. Igsoon, mahimong mo komento ka, mahimong batok ka nako or uyon ka nako. Pero kung batok ka man sa akong gisulti, palihog basaha pag-usab ang Biblia. Ang pulong sa Ginoo sakit man, labi na gyud ang kamatuoran. Pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon usab,
ang kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan. Busa akong hagit kanimo, samtang dili pa ulahi ang tanan, sabta ug dawata ang kamatuoran. Kay basin maulahi na unya.